Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Abril 8, iuluhan og unsa man ang may tungod sa pagtakda og petsa, bahin 3. Ang atong teksto makita sa Mateo 25:19. Ug unya, tapos sa taas nga panahon, miabot ang agalon ni adtong mga ulipon ug iyang gihusay ang ilang hatagan kaniya. Kapaglaom, gahapon atong nakita si Joseph nga naglimbasog pag-ayo sa hataas nga panahon sa wali ni Jesus sa Mateo 24 ug 25. Pinasikad sa usa ka mansa sa dugo sa usa ka tuig nga prinsipyo nga iyang gitakda nga si Jesus mobalik ni adtong Oktubre 1831. Ato usab nakita nga si Ellen gihagit kang Bates apan wala pa siya mahuman kaniya. Atong paminawan ang dugang pa. Siya nagsulat sa review ni adtong Hulyo 21, 1831. Matod niya, akong nakita nga ang uban naghimo sa matag butang nga mubawog ngadto sa panahon niining sunod nga tiglarag. Mao kini nga nagahimo sila sa ilang pagbana-bana mahitungod ni anang panahon. Akong nakita nga kini sayop tungod niining katarungan. Sa baylo nga moadto sila sa Ginoo matag adlaw aron mahibaluan nila ang ilang presente nga buluhaton, sila nagtan-aw sa unahan ug nagahimo sa ilang bana-bana sama nga sila nahibalo nga ang buhat magahuman ining tiglarag sa walay pagpangutana sa Dios sa ilang inadlaw nga buluhaton. Sa misunod nga bulan, si James mibiya kang Bates sa rason nga supak siya sa iyang pagtulunan may tungod sa panahon gikan sa pagsugod niini sa milabay nga tuig. Sa paghisgot ilabi na sa teorya ni Bates, si White nagsulat nga ang uban kanato nga atong ginahuna-huna nga ginatahod og lubos o ginahigugma sa mainiton ingon nga mga igsuon og ato ginabati nga nagahimo kanato sa paghinahinay sa pagsulti sa bisan unsa nga makapasakit sa pagbati. Bisan pa ni ana, dili gayud nato malikayan sa pagbuha sa mga katarungan nganong wala kita nagadawat sa pizza. Iya dayong gilunsad ang unom ka mga katarungan nga iyang gituuhan nga si Bates na sayop. Ang hiniusa nga pagsupak sa mga Whites daw nakakumbinsi kang Bates nga nagatuo nga si Ellen White usa ka propeta nga siya na sayop may tungod sa isyu sa panahon. Wala madugay siya og kadaghanan ni adtong nagsunod kaniya mihunong sa paghatag og kabugaton sa gituohan ni Bates. Ang sangputanan si James nagtaho sayo sa Setyembre nga ang 7 ka tuig nga panahon dili isyu sa iyang bag-o lang nga biyahe sa mga iglesia. Apan ang uban na matikda ni Ellen sa Nobyembre nga nagpabilin sa pagpaabot sa pitsa nga masub-anon, nalibog ug nasamok. Ang krisis sa 7 ka mga mansa or 7 spots nakaayo kang Bates sa pagtakda og panahon. Human ni adto bisan og ang iyang nga nakita nga ang katapusan haduol na, wala gayud siya magtakda og panahon alang sa ikaduhang pag-ani. Kapaglaom, makasusubo kaayo nga ang uban nga mga sumusunod ni Bates walay makakuha sa eksakto nga punto. Ang tentasyon sa pagtakda og panahon uban sa makapahinam nga sangputanan ug sa ulahi, kasagmuyo o kahigawad, ana paghihapon kanato karon. Makasusubo nga daghan pa nga mga Adventista ang interesado gihapon kaayo sa ikaduhang pag-ani nga may kahinam kaysa ilang presente nga buluhaton. Dili kita makadahom sa panalangin sa Dios hangtod nga atong mausab ang atong mga prayoridad. Mag-ampo kita. Diyos ug may gugmao namo nga man sa langit. Tabangi kami sa pagtutok karon sa presente nga buluhaton namo ug ibutang sa imong mga kamot ang pagtakda sa pag-ani ni Kristo nga among manluluwas sa ngalan ni Hesus. Amen.